Kay, hindi pa ka nga. Lahat na kwarta na hilin. May kwarta? Hulog sa langit? Ano? Parang tagnaong na. Wala, lagi mo daw sa Ano lingin, na? day. Lingin. Lingin mo ng piso? Wala, day. Ano, day, pareha lagi Parang tagnaong na. Lingin ko ng piso. Ikaw mo, day, sa nahiling pareha daw, day. Hindi ka anak ni Mama Ali. Naniliwat mo na nahiling, day. 5 minutes later. Hello, may udto. May udto sa tanan di ay udto na ron. Kay alas 11 naman kapin. Salamat Lord. Daghang salamat nga. Tutulan gapon ko nimong nakaabot ko sa pajag karong adlaw. Di kanday ko ka mamalit hilalya na kay di ako'y importanteng tujo. Sagikan ko sa ila dito ko bay. Sa pamilya house lagi kayo umdes sa text na ito ambos balin siya nagmingaw. Ay saranda na nabilin. Siliksian tada di kabot pag sila sa Dodo Enrico gikas balin siya. Sa putong nguli ko sa hang tojo. Dapat ko tojo nga lain. Isigundahan na laman ning abi na hog gagaw nga mulargas Manila abi na hog magbas kay nangandam ta ko gipada parang precious di man di magbas. Mag-airplane man day, das niya nga daw, katsak dyan na, hindi nga magbas ko insan. Ganzat po ko magbas, kay mapalit nita ko, kanang padas bata, kanang mahal mo nung lakatan dito, dagi dyan mama po niyo nga na kung lakatan tayo pada, nga baong tinuba. Kaya bidyan hang magbas, padahin ta po ko kamuti, pila kalagas, kaya kamuti sa Manila, ni bintang kilo man, dyan bata, mga ibitog kamuti. Dirhe, hinsada kong 35 ang kilo, palpak kay di man day magbas mag-aeroplano man di ay excited po ko ligason ko uli kay nilagi magbas sa ang ginanaan ang parentag bata o kamote kay ang kamote din hisbol madara man tag 25 kilo kay di man day magbas mag-aeroplano man di ay dismaya ko kay totoo excited ako magpadaog dugos ng tatoy giingang upaw pamandi ay so ano naman tong kuwag dugos kay naay mula galain o di gali ano naman tong pajianti kaya ang bayad sa jianti 300 man ang minimum sa mga jianti na lamang po ko dahon sa herbal kaya bimanjid na ako karon di ayo magbas mo tong ning eskapo jud to sa higagaw bisag wa mo nga mo uli ko tadi po ko ito lain importante yung uli jud ko kay ba ko Lunes to Biyernes di jud ko na makauli kay na dunay klase karon gani padutihon magaling ta ko ako paduti. Pero sa Sabado man po doon, importante kanang klase, kanang magdigamos mga bata. Pero palpak di hapon ang plano kay di man day magruplano. Sana may gisaran lagi upaw nga dugos, hana lamang itong huwaton kay basid mo na lamang itong ipa daglain kay madyo pa namang sabot nga kuan nga magbas dahil siya karang gano'n na manguhan ta ng saging kay okay naman ang bas kay ringutag to San Pedro tagbuon man bisan pag sa kasakong saging pwede naman dahil siguro kung kanang padas bas food kami magpada saan naman na di man baw labadan ko na puno ang saon lagi po ko dari kay susi po ko sa nakang pajag kay mag agbangjo ko sa Alicia dandan di ay agbangjo ato dentos
landslide to as Del Monte. Kadong sudlon di maagian. Puslan mo kuning ulit ko dari masa ko dari. Mamubo sa kusang tanang miskilid sa balisbisan kay bisag nagbagdo di man sila mawanan. Mamni mga matay mo silang tanang maog. Kuan labi na wadas na diha. Sa Miss Valencia. Ano ko yung palihog. Aras ng ubuan doon. Sa marang gihapon doon, marang gihapon minagabot ni Herlin, kay si Herlin na aning ulis Curtis, sa kapag tapos Alicia. Na doon mga magsapon pa mga mapuhon. Ang grabe ka busy. Ano mo din atong papel ni hihil so liso. Pero pasalamat lamang gapon ko sila mga magagahamon. Kasi ngani ko, hatagan nga po ko baskog, makapalit kay sikay. Magod pang mambil makabalo. Hatagan gapon ko nung kusog. Ang Ma'am Yuning Ayop, dengan kadong salamat ma'am sa imong message. Anadyo ka kanunay sa among kiliran. Ano mo ni Aliana. Adyo kong dumas ni sa ganiha. Nanglantaw lagpod may kredito sa gingan o kanang nabagjo. Wala mapilis bagjo pero grabing dagbungan na, grabing hindoon na kaadyo. Saka naman lagi mga daan ng saging nga gipang kaunas manap. Mangtuba na. Sayang. Ito mas Manila Mahal na pagkilos Manila aning saging. Grabe nagingot na laman ni kay pilian. No. Tangkaanas langgam. Dagkag bulig sa babaw. Na padaghang tubunan to mga kuwang raman ni sinlo. Ano makauli og bukid sa liat. Tugog sa gingan. Masalin sa laga. Pato pa kay aron mawag tagot kay parang bitbito na. Dito balik sa Curtis. Naglantaw lagi po dari wa pa yun nga damit sa pagpagdo. Wadi ay. Ibabaw ko ng hangin dari sa Alicia pero subang Alicia na landslide. Pilipit sa Sudlon Del Monte. Basta din siligon danis bay. Kung hindi ka na uli na nga ni Gudni. Siligon o gunahon. Tuloy na magiging pajag. Pero okay ra. Basta matanda na kada ka semana. Kung mahimo pa lang, hindi sa kung manarbaho. Pero di pwede. Isa naman nga. Hindi manarbaho. Magwantahan sa lang niyang bay. Kada uli na hikusun. Siligon. Labong ang nataran. Pero nagwantahin sa antaman nga may pad. Pasalamat po sa Ginoo nga tagang kapubas yung panglawas nakapanitay sikay. 5 minutes later. Ay, mayong gabi Nga po dekron sa kadawin saging. Parisan ugutan nga subasa. Sino ba nagutan sa dudo? Ay kagi kagawon lang mo ni ka sinangag mais. Naguna di ko sa natin ganhaw kagabido kaya kamong silingan tukar na pagsilid patugtog.
Madugan ni kay wala mo. Yaw mi og hangin dinis alis siya. Kaya saging na nga tumba, di para sinaging baldo nga. Kung dani ko di saging na nga tumba. Nakalit ani mo ka napon og gulay. Saging. Minajag family house roon, kaya basta size na na eh. At nagdudog si Ria kininguli, nagdudog si Ria Valencia. Siya sa seleksyan diha. Palpak ang padadali og taging sa Manila kay agmulag ka di mo di magbas, abin magbas. Hingiros po kuguli kay alam makapada ako, di mo di magbas. Di plano, aman di ay ng buhay bagahe. Hindi makapada. Tulog na pa ko dani, pwede pada sa bistaran, tagalin kami kulis ka man murarga. Among din hingmal kulis. Hindi ko makawin ng pagsago. Kasihan. Ang kawin na sa balo, balo sa hapon, tingin ko, ano. Magpadasunod. Bakasyon na, siguro. Inap na. Tsaka dawin saging lang. Five minutes later. Pagdaris, kotis. Ito po, press nga lumpia. O di press gulay. Vegetable gulay. Gusto kong magkuan. Gusto kong mag-press lumpia. Anong to, ubod sa lubi. O fritos. O press lumpia. Press lang yung lumpia. Sana ako ka. Ibaw ka sa palupalit. Hindi mo na ito ko ng lumpia kay mga bata. Magkuhan ito yung bala. Fritos o carrots o katong kuan o bod. Hindi na may sounds.